Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Jonas? Nganong mahadlok man ka nako? Di ba misugot ka naman nga maguwang ko nimo? Igsuon ko nimo ug ikaw ako manghud. Akong igsuon? Jonas? Ayo, good. Oh. Sorry yun ha. Nalimot ko. Miagbay ko nimo. Mama Herminia. Oh, Jonas. Oh, ani na si Yena din sa ato. Yena. Si Mama Herminia na may baon nimo ha. Yen. Balik na kog kanaog. Ma? Sige na, Jonas. Ako lay bahala ni Yena. Sorry kay Yen ha. Sige ma. Tana sa sud, Yena. Tana. Ihatod ko ikaw diya sa sud. Sige na. Ayaw ka uwaw. Inahan ko ni Jonas. Nakaila ko sa imong amahan. Nakabati ka ba? Nakaila ko sa imong amahan. Dali na. Naibaw na kubahin ni mo yan na. Ani ka na mo puyo tipo na mo. Ayaw ka uwaw. Sultihan ka na ko ha. Nalipay ko nga ani ka mo puyo. Mao kini ang imong kwarto. Isipa nga sakop ka sa pamilya aning baya, Yena. Gusto ka tingali nga maurang usa din, he? Sige. Biyaan ka na ko. Balikon na ko. Ayaw ka uwaw din, he, Yena. Ayaw ka taha. Arin ako. Siralan ni na akong pultahan. Nagkasulti mo? Nagkasulti ba mo? Mutingog ka na tingali kung mubuto ng baba na mo nga maigaw sa kong labaro, Herminia. Wa dayon ko mutingog. Wa dayon ko mutabag sa imong pangutana. Gihinahinay ko na paggawas ang mihuot sa akong dughan. Kay nakita nako ang usa makaluluoyng anak sa usa ka makaluluoyng amahan. Gibati ko og lahi kaayong kulba, Leonardo. Kulba? Nganong nagkulba-kulba ka man? Kuno! Way hinungda ang asawa. Dili lang kay imong gilipat-lipat ang iyang amahan. Imo pag yung gipatuo sa naandan nimong pagpangilad. Inosente in taon kaayo ang makaluluing amahan anang bataa. O karon, mismo na gyud niyang anak nga mao ka ng bataa. Gisugdan na nimo pahimos sa iyang kainosente. Suman! Sige, Leon. Pusngagi nasad kining akong baba. Guba nasad kining akong naong. Aron makita sa anak sa lain mong nabiktima sa imong kamadaog-daogon o kahakog. Gigamit pa nimo ang akong pangan. Dili sa imong ba mo tugpa
kining akong kamot. Ani din him. Nabungog ka? Nang imong daunggan mo'y akong gilaparo. Ha? Misidlit noon ang dugo sa imong daunggan sa imong ilong. Mao ka na'y angay ni mo. Gaga! Oh, Herminia. Makaingon ka yun nga nung ipasaktan ka lang na akong mahibaw sa tinuon akong pagkako. Tungkol kay oras sa imo niyang bisan sa gamay ni mong sipyat. Lugon ko kakineng imong liog. Gulong ako sa hinay-hinay gyud kayo. Pagkagulgol kini imong ubol-ubol. Naibaw ko, Leon. Oh, wa ka mo sulti na ko nga may kaagi ka mo sa amahan niya na. Kauban ni mo ang amahan niya na sa military. Naamong si Greg tungod sa imong pagdumot sa amahan ni Greg nga mo'y nagpatay sa imong amahan. Nagtuo ka tingali nga wa ko magtuo nga lakip siya na makatilaw sab sa dili makaturunganon nimo pagdumot o panimaos. Uy, nakay ko. Tungod kay uy na kung naibaw kung unsa ka. Uy, katapusan kining akong pagmahay. Nganong lakip ko na ilad sa imong pagkamangingiladog kakok. Mama Mary! Mura ka magkaroon pa! Kapila mo na ka na balik-balik kag litok! Bisan mo sa imong ingang nako! Pero natandog pagod ko? Wa! Tungod kay anad na ko ni anak, sukad pa ka ni ato. Ang maayo ni mo, hilom. Itakom kanunay ang imong baba. Dampungi ang imong mga daunggan aron wa kay mabati ug butahe kanang imong mga mata sa mga hitabo sa imong palibot. Unsay nagpaabot ni Yena din he? Unsa to? Bisag dili ka pamutugan. Apan lakip ang anak maalaot gyapon sama sa iyang amahan. Asawaha ka. Gaga ka yun! Mama Mary ni mong asawaha ka! Paningot, pagkakat! Nag-exercise ko. Niyam lagi kas gawas. Nag-exercise bitaw ka. Bitaw nga ako musod sa kwarto ninyong mama. Kaya naibaw man kong nag-exercise na sa kulata sa akong inahan. Barog mo ka. Sunod ako. Ano na magsulti direct? Abi ni mo? Ganahan yung kong samot ni mo. Kay murag nabali na yun. Murag na yung ikaw mo'y amahan. Ug ako imong anak. Nga daog yun kayo ni mo. Muna'y anak. Ike Leon! Yan ang beer, Sir Leon. Ops. Ibutang nagbalik ang ipunit ni mo butilya sa Bear, Jonas. Ha?
Nganong ibalik man ako butang? Ibalik nagbutang sa lamisa. Ton, Don Jonas. sulti ragod ni siya. Ton, sa ipasabot ni Jonas. Sir Leon, ang tinuod, sultihan ka na lang ako, sir. Ako, kuhaan, sir. Sulti, Ton! Kunsa! Kuhaan bitaw, sir. Sulti ton, sulti siya. Hadlo ka? Ha? Niya bitaw ko? Sir, Sulti! taod-taod naman na siyang muinom og makahubog, sir. Animal! Animal! Pasaylo agyo ko, sir. Karon pa ko nimo mutugan, sir. Marika, Jonas! Roll! Duol lang di ay. Oh, duolon ti ka. Niyan ako. Oh, unsa man? Imo kong kulatahon? Ngano mamandayon ko ninyo sulti, ngano wag ka man mo sulti na ako na mo inom ka di ay makahubog! Mama Mary ni mo, Jonas! Mama Mary ni ning bataa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!